The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. That is in John 5:24. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. 2 Corinthians 8:9. 2 Corinthians 5:17 says, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come." Verse 18, "All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation." Verse 19, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. Verse 20, "We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God." Verse 21, "God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God." Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga atong andamo ng atong kaugalingon, pagsusi kung nanapa ba kita'y mga sala nga atong gitipigan kay kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. And that is our usual routine sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Kay mahimo kining babag, becomes a barrier. So we have to get rid of them. Gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo diha sa recovery technique or rebound technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, and I hope you have memorized them. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. No alang kanimo unbeliever nga wala pa'y kaluwasan, the issue you are facing is not naming or acknowledging your sins to God, but put your faith on the Lord Jesus Christ.
make the most important decision that you can make it throughout your life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Mao kini ang paagi nga ikaw mahisibo na usab ini nga atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Nga ikaw makadawat sa kaluwasan pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay way laing manluluwas si Ginoong Hesukristo lamang. Revelation kundi Acts 4:12 nga nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala na usab kanamo ni napita karon aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos ning adlaw sa imong hatag pa na maglugway sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki o kaninyo mga bag-o pa. Welcome nini nga atong daily Bible study through the YouTube. O kanimo fellow believer, welcome na usab. Magapadayon kita sa pagtuki sa mga points of doctrine bahin nini nga atong uluhan nga duputan gyud nato sa pagtuon nga mao ang mental attitude dynamics. Apan sa di pa kita magapadayon tong hinumduman kadtong pipila ka mga steps to make our Bible study worthwhile aron gyud magmapuslanon, magmabungahon pinagi sa paggahom kanato sa Espiritu Santo. Unas tanan magbaton kita niya ng atong pagkamapaubsanon. Magbaton kita sa bukas nga pangunahuna o kita dupot sa pagpunting kanang tutok sa mensahe, not necessarily on the messenger, because the issue is the message, of course. Unya atong biyaan kon mahimo, biyaan atong mga tawhanong mga pangunahuna, mga suliran o mga gumunhap o unsa pay distract sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Leave them outside. Now, kung atong sundon, kini mao mga laka nga sige nato pahinumdum sa usag-usa ka nato, should we follow all these steps that we are always kanang ipahinumdum kanimo, ang Diyos Espiritu Santo will take control sa atong pangunahuna, atong timan-an kana. Okay? So, padayon ta sa atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon on the doctrine of mental attitude dynamics. Okay. Una sa tanan. It is the believer's mind ang iyang pangunahuna that builds his relationship with God. Tinood. Ang atong pangunahuna mao'y paligon, magatukod, pagpaligon sa atong relasyon sa Dios. Ayaw gyud kalimti nga kining panginabuhing Kristohanon, the Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Now, mao bitaw nga atong gihisgutan kagahapon nga if you don't have peace under pressure, kung naay pagpiit diha kanimo samtang kanang gipiit ka unya wa kay kalinaw, then there is something wrong pa sa atong mental attitude niya ng kaimtanga. So apan mo tunungutana ko nimo asa man nato makuha o makatuni ang atong kaligon ug ang tubag from our weakness. You see, tungod sa atong
kaluyahon. Diha nato makatuni ang kaligon. So, unsay gikinahanglan padayon sa atong consistent and persistent, consistent post-salvation epistemological rehabilitation is what we need to have to discern our weakness. Aron atong kanang masuta yun, mahibaw-an nato unsay atong mga kaluyahon. Of course, may magtutuo ang kanang tipig sa iyang pangunahon. No believer can hide his mental attitude. Okay? Dayag mga na sa atubangan sa Diyos. Nakita kayong klaro, tataw kayo na sa Diyos. God sees niya na very, very clearly, like an open book. Now, although God allows us to think what we want to think, He holds us responsible, answerable, and accountable for what we think. Kita ramang yun ang manubag sa unsay atong himuong desisyon. Now, mao na nga gikinahanglan ang atong pag-maintain sa atong spiritual momentum, pag-assimilate the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. It is the mind of Christ that God wants us to have. Aron sa ingon niya na atong maangkon kining kalinaw, pagsalig, kaligon, ug ang unsa, tranquility, kalinaw. So, mo bitaw tong 2 Timothy 1:7 again, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. You see? Power. Diha na ito ma-derive or ato na itong makuha, ma-acquire kining maong gahom gikan sa atong operational divine sphere o ang atong gugma diha na ito makuha diha sa atong pagkaokupado na kang Ginoong Jesucristo. Our being occupied with the Lord Jesus Christ. O kanang sound mind, that is the byproduct na kana sa atong pagpadayon sa katong pala kanang spiritual momentum. That is what I mean. So, kini atong ibuhat, this is within the process. Sud na kini sa proseso sa spiritual momentum, mga atong espirituanong pagbuylo. Okay? So, ang subject ni atong gihisgutan ini is stability of mind. Ang atong linaw, okay? Kaligon, kalinaw sa atong pangunahuna. O kini, mao ang direct result of peace, tranquil mind. Linaw, malinaw na nga pangunahuna. Now, of course, stability is judged by the status of the believer's reaction to circumstances. Mao manay atong kanang gauge ingnon ta unsay reaksyon o unsay kanang reaction. Unsay reaksyon sa usa ka magtutuo ngadto sa mga circumstances kinabuhi. You see? If his mind is filled with metabolized Bible doctrine, he will be mentally stable. Natural. Now, timanon sa nato katuliging prinsipyo nga si Ginoong Jesucristo mao ay nagakupot sa kasaysayan. He controls history. That's a principle in the Word of God. Nothing and nothing happens ni ining universo without the knowledge of the Lord Jesus Christ. Nasayod sa tanan. Kini ba nga itong mga panghitabo karon? Nasayran ka na ni Ginoong Jesucristo. Ug dili na mahitabo, why mahitabo nga why kanang why kahibaw ninon ta kang Ginoong Jesucristo naibawan tanan. Naibawan ang tanang mga panghitabo ni Ginoong Jesucristo. Because the principle stands, Christ controls history. Now,
kung atua ka na sa sood sa operational divine dynasty, wa nagyo kay angay kahadlukan, of whom will you fear? Kinsa pa may mong kahadlukan? Sa may giingon diha sa bersikulong, if God is with us, who can be against us? Or if God is for us, who can be against us? So, ang tinuod yung kaisog, paminaw, ang tinuod nga kaisog, the true courage, resulta kini sa imong pagsalig sa Dios. This is a result of confidence in God. Kay at bang man hindi man sila magkauyon kining fear and power. Ang kahadlok ug ang kanang gahom, they are antithetical. Okay? Kanang atbang ni sila, they are opposite. Now, kung sa tigisulti sa 2 Timoteo 1:7, ayaw na nagkalimtipod. For God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Okay? Ug mahimo saguha ka na. Now, whenever mo participate kita sa inunta ka ng lamisa sa Ginoo, the Lord's table, meaning kanang communion. Ang pan diha, the bread, nagarepresentar kini sa atong personal love for God the Father. Mao ka na gitawag na itong motivational virtue. Now, ang bino, the wine, is impersonal love for mankind, because our Lord Jesus Christ bore all our sins. Okay? Mabito nang di pinumduman ta sa pulong sa Dios. Do this in remembrance of me. Mo na gisulting Ginoong Kristo sa iyang mga apostoles. But they who want upon the Lord, or who wait, but they who wait upon the Lord will have the strength. Naagyo kay kaligon, ikaw nga paabot, nagahuwat nga sa Dios. Now, di man 2 Timothy 1:7, God gave us a sound mind, stable, na stability kanang imong pangunaw. So, we need to take courage. Nga kani bang taking courage, true courage, kini nagpasabot og sound judgment. Or vice versa. Sound judgment means true courage. Now, of course, gikan, di naman gikan ba, mangutana ko nimo. Gikan sa pulong sa Dios nga ginaling na metabolize na diha sa kalag sa maong magtotoo, not from emotion. Dili. Ayaw na gyud na kanang kalimti na nga the Christian way of life has kanang emotion has nothing to do with our Christian life, spiritual life. Wala. So, okay, kaya naghisgot man lagi ta og courage, kaligon, kaisog, okay, atong labason katong nitabo ni David. Okay? Yun sa man ni David, si Goliath. David killed Goliath. Miingon siya. Sa pagkatubang niya, gamay ragong tao si David. Ikumparar ni mo ni Goliath. He was a giant. Kung siya gisulting David, the battle is the Lord's. Okay? Kining awaya iyahan ni sa Dios. David had that kind of courage. Diha siya, na nag-iya siya niyan tumaw kaisog. Kay David had that doctrinal courage. Mabasa na ito na sa 1 Samuel, Kapitulo 17, versikulo 1 hanggang 58. 1 Samuel 17,
1 to 58. Okay? Kung buot kang mubasa niya na, isuwat. Diyan sa 1 Samuel 17, 1 to 58, na ka na nag-asoy ka ng tanan bahin ni David sa iyang pagpatay ni Goliath. Sa iyang kaisog, siya. Di man to iyahang kaisog, of course. Gumikan ka to, produkto sa iyang makanunayon, malahutayon, masigihon, makugihon niyang pagtuon sa pulong sa Diyos ug siya na nag-iya niya itong kanang doctrinal courage nunta si kadtong maong kaisog niya sa iyang kalag gumikan kadto sa pulong sa Diyos nga nahimong tinuo diya sa iyang kalag mao nang pagatubang niyang Goliath kay kung tinawhanon pa to niyang pagatubang sa mayang gahos sa mayang kusog makigasdang ni Goliath. So, mingon siya, the battle is the Lord's. I am facing you, Goliath, in the name of my God. Namona. He had that doctrinal courage. Okay, padayon kita. Unsa na katutong mga areas of mental attitude nga ato kanang nagian. Okay, ang nag-una ini, some kind of a review, worldliness. Ikaduha, inner happiness. Ikatulo, peace or confidence. Ikaupat, stability. Now, unsa magyoy? Bud pa sa butog mental attitude. Of course, na iba naman nga sa atong pangunauna. Kaimtang sa itong pangunahuna. Okay? It is the function of human thought. Kung imo ka nang i-define sa in English. It is the function of human thought. Now, okay. Ayaw na po niya kalimti. Balik-balik kung yun ako. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Okay? That should not be forgotten. Di nagyud na ang ayong kalimtan na silsil na unta na sa imong alimpatakan, fellow believer. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Ang atong pagbati, way labot sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kristohanong paagis pagkinabuhi. Kay ang tinuod yung function nagis emotion is to what? Simply to appreciate. Appreciate. Okay? Now, a believer nga gidumala sa iyang pagbati is a failure in life. He is a loser. Okay? Ayaw kalimti nga doon nalay duha ka matang sa mga magtutuo ni atong church age. Duha ra kamatang sa mga magtutuo. Losers o winners. So, isig pangutan natin itong kaugaling kung haiman tamo. Belong nining duhang matang sa magtutuo. Am I a loser or am I a winner? Kita ra po'y makatubag. Now, kadtong mga magtutuong mga negatibo, kinsa man ni sila? Kinsa man ni mga magtutuong mga negatibo? Mga magtutuo ni sila, luwas kini silang mga tawhana, apan wa sila'y gana, wa sila'y kanang kainit, wala sila'y gugma, wala'y kaikag, wala'y pangandoy, wala sila'y ingunta pagpanumbaling sa tugon sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18, 2 Peter 3:18, sa may gisulti na it's presume nga may nuduman na nimo 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Tubuon ang atong kalag ug daybaw nakagunsang paagi how to
let our soul grow up in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagira nini nga itong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. It is only through the study of the Word of God on a daily basis. Now, dili man ning atong ministry the only source, dili. Naatay atong tukma nga pastor magtutudlo. Giandam na sa Dios kanitong wapang tanan. Iyan na nagiandam, iyan na nagitagana sa matag Kristohanon. Kay prinsipyo nini mao nga ang tanang mga magtutuo gisangkapan na sa Dios. Kaniadto pang tanan, wa pa ang tanang kana wa pa ang tanan. Redundant na to akong giingon. Andam na ning tanan sa Dios kaniadtong wa pa ang tanan. Okay? In eternity past ang buti pasabot. Giandam na sa Dios ang imong tukma nga pastor magtutudlo, nga mutudlo nimo sa kamatuoran. Pangitaon gyud. Amo na Jeremias 29:13 nagingon unsa man. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Pangita gyud. Unsa man mo pagkakaplag og di nimo pangitaon. Seek and you will find. Naman na pulong sa Dios. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and it shall be open unto you. Ni mong mutuo ka ba niya na di? You see? So pagitaa ang imong tukmang pastor magtutudlo. Or any source nga imong nasuta na gyud nga mao nay gisangkap sa Dios nga imong tukma nga pastor magtutudlo. You see? Now, kung ikaw nagatubo nini pinagi ni atong ministry, salamat sa Dios nga ikaw at least you are able to let your soul grow up. Pinagis pagtuon nini atong mo salmot ka o magmakugihon ka sa pagsigi nini. That is depende sa imong desisyon ra tanan. You see? You have all the freedom. So, naatay gisangkap sa Dios nga tukma natong pastor magtutudlo nga di na ta makatubo. Now, okay, kinsa to mo akong pangutan na mo na daga na magdaghang mga it branched out. Nangutana mo kung kanimo kinsa man yung mga negatibong mga magtotoo. Who are these negative believers? Well, they are believers. They are saved, but they use emotion. Ang pagbati ang ilang gigamit. Thus, they can never be winners in life. Dili sila magatubo o di sila makakabot sa atong common objective as believers, which is spiritual maturity. Dili sila makakabot sa kanang capacity stage. Unsa man pagkabot nga man sila gana lagi. Ilagi gamit emosyon ra gyud. Now kun wa kay pulong sa Dios, ang imong gamiton ra gyud imbes ang imong pangunahuna, ang imong emosyon ra. Now, okay. Ang stability, mao naman ni nga itong gisgutan nga ikaupat kini nga area sa mental attitude. Now, this area of mental attitude is explained diya sa 2 Timoteo 1:7. Sa atong ikutlo, di padugay, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. So, ang stability, by the way, is a direct result of peace. Direkta kining resulta sa kalinaw. Worry and fear, mao ni opposite sa stability. Iba kang kabalaka o ang kanlok,
opposite ni sa stability. Tungod kay, ang magtotoo is making emotion as the believer's boss. You see? Iya maghihimong boss na niya ang iyang ang iyang pagbati. So kay og imo nang himuong mo ay imong amo ang imong pagbati, then you become a loser. You see? Wa kay stability. Wa kay kaligon. Every time you allow fear to come into your life, you as a believer, dili makakinabuhi sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Dili. You are not able to live the spiritual life. I am so sorry to say that apan niya kinis prinsipyos pulong sa Dios. Nga kung imong tugutan ka na imong kahadlok nga musod diya sa imong kinabuhi, ikaw ingon nga magtotoo, dili gyud makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Kaya nga naman, in the first place, fear is already sin. You see? Once nga mo bati nakakahadlok, out you go. Ang buot pasabot, mugawas kagikan sa imong operational divine atmosphere. Mao na nga, kung diha pa kay pulong sa Dios, imong kanang hulbot gikan sa imong kanang frontal lobe sa mentality sa imong kalag nga unsay gisultis pulong sa Dios, if God is with us inside the kanang operational divine atmosphere og mapunan unta ka sa Espiritu Santo, who can be against us na? Apan kung wa ka mapun Espiritu Santo, umikan kay nakasala ka man, then wa kay stability. Di man na nato kini mga pulong sa Dios. We live by faith, not by sight. Wa ta magkinabuhi pinaagi sa atong makita. Dili nato gibasihan sa atong nakita, kundi pinaagi sa atong pagtuo. Now, di man ato na sa ding labason. Pagtaon-taon na itong nato ni kanang discuss nining prinsipyo, live and learn or learn and live. Now, niining duha, unsa may wrong way, unsa may right way. Okay, ako malikon. Live and learn, pagkinabuhi, unahon nimo pagkinabuhi, una pagkamukaton, or kanang mukaton ka unya kinabuhiya. Be, unsa may kanang sayop nga pagi, unsa may hustong pagi. Live and learn, or learn and live. Okay, paminaw. Kaya di ka bumas pasing. Ang sayop nga pagi, the wrong way is to live and learn. That is the wrong way. O man mo ingon ang Diyos nga hala, pag kinabuhi una nimo makatuni. Kinahanglan katunan una nimo kinabuhi kanang imong nakatunan. Kasabot ka? So, it is learn first and then live with it. Mo na right way. Okay? So, ayun ang kalimti. Live and learn or learn and live. Now, balik na niya itong kahadlok, fear. Ang fear, ang kahadlok, like what the disciples experience while dito sila sa baroto, uban sa itong Ginoong Kristo, ang kahadlok nila is the opposite of faith. Maunay kanang opposite sa ilang pagtuo. Nawadan ba sa pagtuo? Ito itong Ginoong Kristo mingo, oh, you of little faith. Na. Kaya ang unsa gisulti diyan sa Hebreanos 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na.
Mao kini ang unod sa mga butang nga atong gitinguha, atong gi-hope for, ug mao kini ang kanang pagmatuod ni adtong mga butang nga wa pa nato makita. Nakasabot ka? So mao to'y paghubad na ko sa Binisaya. I don't know if mudawat ka ba niya na. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Hebrews 11:1. Isuwat po na. Now, okay, ako malikon. Nga duha ka matang sa mga magtotoo, nining kalimutan na. Ang mga piliro o ang mga mananaog. Ang mga piliro nga kanang nahadlok o nabalaka, you see? Kadto mga loser sila. Kani mga hadlukan o kanang mabalakon. Apan ang mga mananaog, the winners, na ay pagtuo, pistis, faith. Kanang pistis, Grigo na ang apulong, Greek word. Pistis, faith sa in English, pagtuo sa Bisaya. Now, ang pagtuo mo ay atong gikinahanglan sa diha nga kita mo atubang og bisag unsang unos sa atong kinabuhi. Gusto? Ang atong pagtuo mo ay gikinahanglan. Mo ni nga sige tagtuon sa pulong sa aron kini atong pagtuo malig-on, maugmad. You see? Nakita nimo unsa ka minong danon sa pulong sa Dios. This is the kanang inunta di open secret sa Dios. Nga kung ikaw buot nga mahimong mananaog, if you want to become a winner in this life, nga itong kinabuhi, and in the next, na, bato ni kanang imong pagtuong ligon. Kapag dili man po na lagi maligon, kanang mong pagtuwa ko, di ka mo lahutay, di ka masigihon, magkugihon, malahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na ato ginagihatagag impasiya kami nung danon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Now, kay nasayon ta nga ang protokol nga plano sa Dios kinabuhi kini sa kaisog. It's a life of courage. Now, ang kanang pagtuma nato ni ining maong protokol nga plano sa Dios is learning courage through metabolized doctrine. You see? Mo na atong gitunan aron mapanag-iya gyud nato, maangkon nato kining maong matang sa kaisog, kalig-on. No, a believer can only acquire courage pinagi sa pagtuon sa protokol nga plano sa Dios o ang paggamit yadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran. 10 problem solving devices. O niya, nuntan pagis paggamit ni mo niya itong tulo ka matang sa espirituhan o kahanas, spiritual skills, unsa man, rebound, spiritual momentum, kini atong ibuhat, utilizing the problem-solving devices. Kining tulo. These are the spiritual skills. Gawas niya atong kanang daan nga paghisgot ni ining tulo ka spiritual skills nga spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Gawas pa niya na. Niya pa kining rebound. Mao ni nag-una gyud sa problem-solving device. Kung natay kanang pagkagawas sa atong kanang operational device, ni kagawas nato tungod kay nakabuhatag sala, rebound dayon. You see? Rebound. Kung sa rebound na po ka sa pulong sa Diyos nga mong gamiton diha. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Rebound.
Nga spiritual momentum. Kay ang process rebound and keep moving. Kay kung muhunong ka, for all you know, di ka magdugay sa sword, magawas yung kadayon. Kaya ano man, tuwa naman po ka. You are influenced by cosmic kanang mga human viewpoint, all of those cosmic viewpoints. Mao na nga, biraho na po kakikan sa imong operational divine sphere ngadto sa gawas. O adto kamuting kagol dito sa CD. CD1, CD2, Cosmic Dynamisphere 1, Arrogance Complex. Cosmic Dynamisphere 2, Hatred Complex. Magtabok-tabok ka na lang niya. O you are not able to fulfill the protocol plan of God while you're outside of your royal palace. That's the other name sa operational divine sphere, royal palace. Harianon nga palasyo. In fact, mo na daghan mga description niya na protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system. Ano pa? Royal Palace. The perfect environment. Ang sasuod niya ng divine sphere. It's a mental attitude life. So, dinhi lang una kita kuto, bato ipadayo ni Ugma. Kining paghisgot ning stability of mental attitude. Kay may nung danon pag-ayo kining mga butanga. Kita ba nimo sa atong pagpadayon ini? Nakita nimo ang mga punto nga labihan sa pagkamabililhon o pagkamayundanon sa atong kinabuhi. Magampo da. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon kanamo sa among pagpahimulo sa imong grasya. Kini nga mo pagtuon sa imong pulong, bahin ining mental attitude dynamics. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo. Dugang sa imong kamaturan. Hinahot nga kini maka dugang usab sa among kaligon. Ingon nga imong mga anak, walay laing paagi ka kami. Maka kabot gayud sa among common objective and nga mao ang spiritual maturity, the capacity stage aron kami makakabot gayud niya na nga mao na ang giingon og pleroma stage o ganahan na kami kalig-on ingon nga pivot nining among nasod. Salamat o Diyos nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.